Way hunong ang mga pagpaningkamot gigihimo sa nagkalain-laing sektor alang sa panginahanglan, ilabi na sa mga medical worker. Usa kanila ang GMA Kapuso Foundation. Nining higayuna ang mga district hospital sa Uslob ug Bantayan ang nakabenepisyo. Ang report ni Femery Dumabo. Nagpadayon ang paningkamot sa GMA Kapuso Foundation aron mahatod ang mga tabang sa mga nanginahanglan ning panahon sa pandemya. Og ning higayuna gituyo sa Kapuso Foundation uban ang EFP Central Command og mga sponsors ang paghatod sa pipila ka mga panginahanglan sa mga medical workers. Nahatag ngadto sa District Hospital sa Uslob, sa bagatang bahin sa probinsya sa Sugbo ug sa Bantayan District Hospital sa Amihanan. I would like to thank especially to Ma'am Chanto of GMA Kapuso Foundation and her staff for her noble program helping us all, the hospital and the entire country. Nadawat sa mga medical personnel sa Uslob ug Bantayan District Hospital ang ginalon nga mga alcohol, gatusan ka mga personal protective equipment, face shield, libuan ka mga non-sterile gloves ug mga sabon. Gihangop sa mga chief of hospitals ang mga hinabang nga gilagway nga dakong tabang kanila. All these items are really of great help for all of us as a frontline in help combating this pandemic COVID-19, which the enemy in the war cannot be seen. Sa mga gustong mutabang pinaagi sa Kapuso Foundation, bisitaha lang ang atong GMA Network website. Ang GMA Kapuso Foundation uban sa mga partners ang padayong magsilbi kaninyo, buong puso para sa Pilipino. Maraming salamat, GMA Kapuso Foundation. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.